Yan nga ang dito jigger. Kumana pinahayag dire. Ngit man. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Because nanata diri sa balay mga amigos. Nabalik ta. So niyampiti ko ganina sila ka JDs kay naniod to. Nya nag-crave ko kuan baka nang kuan nga ni isda nga el kanang awig. So mo na ginahan ako nga isda mga amigos. So timing na ko paguling-uling nito mga amigos na do sa tinda nga awig. So yung kaon ko tama jigger. Gapila na po na jigger. O si Ticharito. Yan nga ang dito jigger. Ngayon na marayag man si Teddy Sob kuan ko alam po litag isa kabuk. Hindi ha po sa tibilin. Wa mo ka sa tibilin. Ngayon nagkuan sa tibilin kanang pan. Tagaan na po na mga amigos kay tagsar po ko mauli. Marayag man. So nabusog ko mga amigos. Tambok ang awig nga gikaon ganina. Inanunan ba? Namigay muluto si kuan. At Tidis. Busog kay ko mga amigos. Jigger po busog. Karon taon mga amigos mo lakaw ko dito sa lang dance skill ba. Okay. So, ato taon niya mga amigos. So maro to mga amigos. Maro tong update. Balay ron mingaw kayo. Ay tao. Si dance skill ay nagpuyuan eh. Dance skill ay daan. Nasa minto sa okay. Ngit-ngit. Lumana na pinahayag dire. Inigawas na ako nahayag. Nahayag sa poste ba? May nakakuan solar. Katabang-tabag hayag sad. Ngit-ngit man.